May usa ka magtutudlo sa kasuguan nga mitindog ug nangutana aron sa pagbitik kang Hesus. Magtutudlo, unsa man ang angay kong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhing walay katapusan? Unsa man ang ginaingon sa kasuguan sumala sa imong nabasahan? Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isigkatawo sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Husto gayud ang imong tubag. Himua ka na aron maangkon mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan dili gusto sa magtutudlo sa kasuguan nga maulawan siya. Kinsa ba ang akong isigkatawo?